Brigada Love Lines, maayong hapon sa talang naminaw. Palihog tago alam ko sa nga na tita, 28 years old, dalaga. Nangamo ng intawon ko din sa syudad. Taga-probensya gid ko. Ay nakapait, kay nailad ko sa kataw, nagikaila ko lang sa Facebook. Pero aron masabtan yun ninyo ang kinatibukan sa akong istorya, sugdon ko sa ingon ni Ini. Fifi. Ang imong trabaho din hitita. Di mo ni Pe? Oh. Unsay kinsa sindira? Ito din hitita. Magatiman ka lang sa bedridden akong inahan. Atiman na siya aron dili magbidsor. Oh, ma'am. Dili na ba siya magkasulti, ma'am? Oh, dili na. Pero makasabot siya ko ang imong istoryahan. Aron dili ka ma-board, connect lang sa wifi. Aron malingaw ka. Samtang natuog si mami. Salamat, ma'am. Brigada Love Lines, hayahay na gyud ang akong trabaho. Pero boring gyud. Mao nga nangita akong mga higala sa Facebook nga pwedeng ika-istorya sa panahon nga maboring ko. Naila-ila ko si Jermel. Nagkasuod mi, kay permi may mag-chat sa panahon nga matug na ang akong giatiman nga tiguang. Hangtod nga nagkauyag gyud mi. Og nakasulti ko ni Jermel nga gusto ko mo eskwela sa TESDA. Iya ko nung tabangan. Dinhi. Tinuod lagi. Mabangat ka. Sige. Kat mo magtingog. Continue ko na itong serisihan itong buwan. Okay. Hello. Amazing. Hello. Tinuod lagi. Mabangat ka. Sige. Nakamoto o katabangan kita ka. Nag-eskwela. Padalat ka kuwat kang ikaplite. Makita ka. Unya, naam kay trabaho. Pagkakit ko siya mga mo. Basta ha, tabangan ko nimo. Kanas aman. Ugma. Padalat ka kuwata. Kuwala sa kuwata padala. Ha? Naam ka magkaidi. Next. Unsa? Mulakaw ka? Oh, sige, pero dili magdugay kaayo, ha? Si mami, way magkaatiman niya. Ay, dili lagi, ma'am. Magkikita naman ko sa mutabang nako. Aron na pagka-eskwela kong TESDA. Oh, sige, ibilin lang si mami kang nang ising. Oh, darawa. Dawatan niyo, pamilitin ni mo. Salamat, ma'am. Dahil mo yung journal. Pinag-cooks camera ka. Dala, sakit na sa motor. Asa man ta? Sa akong gipuyan. Tatuntugin ka sa amo. Pero matuo ka. Kawa ko mong binuuan ni mo. Sakit na. Sige. Pero, ihatod ko uli, ha? Closing of door to lock. Muli na akong napuyan. Ha? Muli ito Unsay? puyan. Ano ka na po yung ko? Uy, dili man na maoy atang sabot. Ibo naman kong tabangan nga maeskwela, eh. Hindi na pagkakagilang na school niya ako. Dali. Jermaine, ayaw! Naginamit ko rin ko para kita. Mabuo na ni. Ayaw, Jermaine! Huwag magkatapan mo din eh. Pala mo. Ayaw ko! Paulian ako sa akong amo, Jermaine. Hindi ka na magkaulit. Anhi ka na umanako. Dili na mahimo. Basta di ka na makagawas, di ka rin itong hawla. Hawla, halwa. Wala. Dapat. Halwa din ni hawla. Halwa. Yes. Hindi na matapos ang sunod. Ayan na. O, tita. Bisa batoy gano'n itong pangit. Tita. Huwag may ganyan na asawa ba? Tita, ma'am.
silong. Mag-text ko sa mo amo. Kinahanglan nga masayod sila ng apirang natin. Oh. Nasend ko na. Oh. Naniwag si ma'am. Isira ko ng bitahan para hindi ka si Chairman. Oh. Hello, ma'am. Saan ang tabo ni Matita? Nakidnap ka? May ko anak mo. Hindi ako makakawas diri. Pagpahimuslan ko sa makadagang hikayon. Diyos ko, palitan paagi ng makagawas kagikan diha. Naaraman siya mag-duty sa silog. Huwag ko'y kaagian. Magkita-in ko niya. Kung ba't yun ganit ko diri, ma'am. Kining tawahan na ang ipada ko. Send ako ni mo. Bueno, kung makagawas ka gani diha, balik bilik diri sa bahay, ha? Close. Open Close it. close door. Open to close. Open and close yung door. Ganda yun. Ganun doon kay kanigawa sa CR. Ha? Ganun? Jermel, sakit kayo ipangihi. Dugo na ang akong iihi. Dad akong doktor. Tungod tingali ni sa imong gibuhat na ako. Kung dili ko ni mo ipadoktor, mamatay ko din sa imong poder. Oo, ako'y kwarto eh. Sige. Pauling lang sa imo ama. Yeah. Maayo ka gipagawas ka na. Di man ko niya ipadoktor. Dugo na ang akong ipangihi. Diyos ko, iyatagan ka pa niyang sakit? Kinahanglan nga ipatanaw kang doktor. Ipapreso ka itong tawanan, tita. Girip ka sa makadaghan. Unya, di patakdan ka pag sakit. Dako na kay ko gasto nimo. Unya, ang resulta ni mabdos ka pag yun. Ako?